Igsoon higala mayong buntag kanatong tanan. Welcome sa ato karong gihimo nga programa diri sa online nga pagsibya. Programa kini nga gipaluyuhan sa Departamento sa Komunikasyon ilalom sa pagdisenyo usab sa puwersa sa Seventh-day Adventist labi na diri sa tuang Northeastern Mindanao Mission. Akong ginapanumbaya ang tanan nato nga mga kahigalaan, mga kaigsuonan nga na makahimo sa pagpaminaw diri sa ato ang gihimo nga programa karon. Mao kini ang unang adlaw sa gihimo nga pagminister nga mensahe nga gipaluyuhan sa Departamento sa Komunikasyon. Ang ako ang topiko higala magasintro diha sa paghisgot mahitungod sa panglawas o sa Kristohanong pagkinabuhi. Nagtuo ko higala nga pinaagi niini daghan kay kita og makatunan nga nindot kayo nga atong sundon, nindot kayo nga atong tumanon ika-aplikar sa tagusan nato nga kinabuhi tungod kay nagapunting usab kini sa usa ka handom sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Apan sa dili patang padayon higala, dadon ko sa kamo sa usa ka pag-ampo. Ako kamong gihangyo kun diin man kamo karong dapita. Ato unang eduko atong ulo aron sa pag-ampo. Mahimayaon mahigugmaon nga Dios tingtak na sa kabuntagon. Among gipasalamatan Ginoo imong pagkamaayo. Salamat usab sa imong kahigayunan nga gihatag sa matag usa kanamo sa mga proteksyon ug sa gugma. Amahan usa ni usab kini katopiko nga among pagahisgutan karon. Tuguti o Dios nga ang tanan nga mga viewers magkakat-on og mga pagtulon-an gikan ini aron sa inyong inaamahan ang handom sa pagkinabuhi nga Kristohanon mahimo namo nga makabut o Dios tungod kay ikaw nagatabang kanamo pinaagi niini mga pahimangno nga imong gihatag kanamo gikan sa balaang kasulatan nga mao imong pulong. Amo ikaw nga ginalauman nga may magatabang kanamo pinaagi sa tabang sa balaang espiritu nga may magahikap sa matagusan namo kakasing-kasing ug saunahuna aron magahimo sa pagiya kanamong tanan sa pagbuhat sa mga butang nga labing maayo ug kahimutan diha sa imong tubangan. Salamat sa imong pagkamaayo ug tubag sa imong pagampo. Pasayloa kami sa imong mga sala pinaagi sa ngalan ni Hesus nga personal mga luwas. Amen. Karon mga higala atong ipadayon kini ato ang topiko nga nindot kaayo nga atong katunan. No? Mao kini ang topiko nagasentro gayod sa maayong panglawas ug sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon. Ang pangutana higala, magkapangutan tag kinsa ang buhi nga templo sa Dios. Ang 1 Corinto 3 versikulo 16 ngadto sa 17 nagsulti nga wala ba kamo masayod nga kamo mao ang templo sa Dios ug nga ang espiritu sa Dios nagapuyo diha sulod ninyo. Kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios kay ang templo sa Dios balaan ug kanang templuha mao kamo. No, ang pangutana higala, direkta nga gitubag sa balaang kasulatan pinaagi sa basahon sa taga Korinto nga nagtumbok nga kita di ay mao ang templo sa Dios. Unya ang pinakadako nga pasidaan nga gihimo ni anang maong teksto mao gayud kini nga linya. Kung si kinsa kun adunay mulaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios kay ang templo sa Dios balaan. No? Ang dakong hinungdan higala nga nung laglagon sa Dios ang si kinsa nga maglaglag sa templo sa Dios nga mao ikaw nga mao ka ng imong lawas, mao kining akong lawas o mao kini ang atong lawas. Pagalaglagon sa Dios tungod kay kining lawas sa balaan. Kinsa ang atong gipahinungdan sa tanan natong ginbuhaton. No? Kay tungod kay ang atong lawas balaan man di ay kay mao man ka kini di ay ang templo sa Dios nan karon kinsa man ang angay natong pahinungdan sa atong mga buhaton. No? 1 Corinto 10 versikulo 31 nagpasidaan nga busa kun magakaon kamo ug magainom o magabuhat sa bisan unsa buhatan ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Dios. So, klaro kay higala nga ang tumong sa Dios ug unsay angay buhaton ug sa tao
ug unsay naangin natong buhaton o asa nato ipahinungod ang atong mga buhaton binuhatan tungod lang gyud kining tanan aron sa paghimaya sa Dios sa unsa nga pamaagi bisan kun mukaon ta ug moinom. So lakton nga pagkasulti higala sa bisan unsay angin na sa bisan unsang atong buhaton katong tanan sa paghimaya sa Dios. Nagtuo ko nga nasayod kita og unsang mga butanga ang makapahimaya sa Dios. Karon, dunay laing pangutana diri higala kung unsa ang maayong idulot sa pag-inom sa pagkahubog sa makahubog nga ilimnon. No? Ang atong topiko karon higala tungod kay naghisgot kita mid sa bisyo, no? Dunay bisyo nga atong paghisgutan. Unang bisyo nga gihisgutan diri mao gayud ang pag-inom sa ilimnon nga makahubog. Tungod kay mao kini ang kasagaran nga bisyo nga ang atong mga kahigalaan, mga kaigsuonan maoy na nga buhat, no? Maoy ginabuhat. So unsa man gyud ang maayong igadulot sa pag-inom sa ilimnon mga kahubog? No, ang dili maayo. Nagtuo ko nga nasayod kita higala kung unsa ang mga dili maayong ikadulot sa pag-inom sa mga ilimnong makahubog. No, ang vino mo'y usa ka tigtamay matud pa sa gisulti ni Proverbio, no, ni Haring Solomon diri sa Proverbio 20 bersikulo 1. Ang vino mo'y usa ka tigtamay, ang maisog nga ilimnon mao ang sabaan, no. Usahay ang tawo matingala ta nga hilumon man ning tawhana niya sa diha nga nakainom na ni kalitrag kasabaan, no. Mao ni ang ang gahom sa bino, no. Ang maisog nga ilimnon mao ang sabaan, bisan kinsa ang masayop tungod niini dili manggialamon. So kitang tanan higala o kinsa man ang nagainom nga nangasayop tungod ni anang maong pag-inom sa maong maisog nga ilimnon, pagailhon siya nga dili manggialamon, no. Kay kasagaran sa mga tawo dunay mga kasaypanan moingon dayon nahubog manggug ko, no, tungod maguni sa ilimnon. So mangin ana nga mga sitwasyon. Unsa ang dili maayong samputanan sa pag-inom sa makahubog nga vino? No, mo na mga pangutana nga nagtuo ko nga ang uban kanato nasayod na usab sa nagipangsangputan sa mga tawo nga nagapabilin diya sa pag-inom sa mga ilimnon nga makahubog, no. Apan ato gihapon kantunan kung unsa kini nga mga sangputanan. Ang Proverbio 23 bersikulo 29 ngadto sa 31 nagpahinumdom usab, no, mao ni ang mga sangputanan. Kinsa man ang may kasakit, kinsa man ang may kasubo, kinsa man ang may pakigbingkil, kinsa man ang may pagbagulbol, kinsa man ang may samad sa walay gipasikaran. No, mga tanawar gud ni higala nay dunay naghisgot sa mga dunay kasakit, dunay kasubo, pakigbingkil, no, pagbagulbol, mga samad nga walay gipasikaran, no, nay mga tawo nga disgrasya sakay sa ilahang mga kaugalingong sakyanan tungod sa disgrasya tungod sa gahom sa bino nga wala na makontrol sa lawas, no. Nay mga uban nakakitag away tungod usab sa gahom sa bino, kay sa dihang dili hubog di man makasulti, apan sa dihang nahubog na nakargahan na og gahom sa bino ang lawas, no, makahimo na dayon sa pagsulti. Unya kini ra bang uban kung mahubog na ang pagsulti dili na kontrolado, mao na nga lagmit makakita og pakigbingkil, no. Mao na gisulti gyud sa Proverbio. Mao kadtong magapabilin aron sa pag-inom, no. Mao ning ganina sa gipadayon nga pagkasulti samad nga way pasikaran, no. Kinsa man nangutana man to ganina kung kinsa man to sila, mao kini sila, mao kadtong magapabilin aron sa pag-inom-inom og vino, kadtong magapanggula aron sa pagpangita sa sinakot nga vino, no. Mao ni ang tubag sa higala biblikal nga sinultian, no. Biblikal nga pagsulti gayud kini. Sumala sa pakisusi daghan ang kamatay tungod sa vino, no. Mao ni ang resulta sa gihimo nga mga research, no, mga aksidente, no, tungod sa vino sa mga sakyanan, mga balatian, sa pagkabungkag sa puloy-anan ug pagkadaot sa utok.
No, daghang mga puloy-anan ang nabungkag tungod lang sa pag-inom-inom sa vino, tungod nahimo kining bisyo, na adik sa vino, no, na nahimong nabungkag ang puloy-anan kay dunay mga dunay ubang tao nga sa dihang maadik na sa vino, no, maapil ang mga pundo sa mga pundo, mga pangitaan sa alang unta sa panimalay o alang unta sa pamilya apan nagamit tungod sa bisyo sa pag-inom, no, nga ang uban nga daot ng utok, no, dunay mga gitawag og addiction, no, na dunay tay addiction nga dala sa vino, nga kung wala ang vino, no, dili na makahimo o dili mahimutang, no, nga dili gyud makainom. So matod pa sa pinulungan sa English, no, ang alcohol is deceptive, no, makatintal gayud ang maong alcohol, no, mga ilimnon liba pa kung imo kining sugdan. So ang uban mo nang daghan ng makaingon nga lisod gayud biyaan tungod kay mao kini ang mga rason. Ang alcohol is addictive, maka-addict kini. Apan ang alcohol usab makadaot sa asaman sa mga selula sa ato ang mga utok. Then it dramatically affect our ability to reason, no, daghan maka-apekto gid siya sa atong kinaiyahan, atong katakos sa pangatarungan, no, daghan sa mga atong kung duna tay nasayran nga daghan po mga tawo nga dili makasulat og mga sulat kung dili hubog, no, na mga inana. Doon na po yung mga tao nga dili makasulti kung dili hubog, mo na nga kung doon na yung mga sugilanon kaniadto nga kasagaran sa mga batanon kung mamisita kinahanglan nga mutagay usa kay makapahagit kini sa kaisog, no, inana ang gahom sa bino apan dili maayo tungod kay dunay pasidaan nga ang kining maong bino makadaot gayud sa selula sa atong mga utok ug maka-addict kini, no. Ang alcohol usab, no, matod pa sa sa ratio sa duha sulod sa 5 ka mga tawo dunay duha nga nagasugod og pag-inom tungod sa ilahang mga problema, no. Kasagaran ang uban ini ang tulo ni anang 5 siguro giganahan lang gyud inom apan duha ka tawo sa 5 nagainom og sugod tungod sa mga problema, no. Kay naay mga tawo nga mga mo inom tag ayo aning ilimnon nga makahubog aron makalimuta sa atong problema. Apan pagkahubag ka hupas na usab sa gahom sa ilimnon, no, balik na pud pag hinumdom sa mga problema. So unsa may tambag higala ato kining likayan, no, abstain. Pahilayo kita ni ining maong bisyuha tungod kay atong nasayran ganina nga kining bisyuha di ay maka-addict o makadaot sa ato ang selula sa atong utok. Ang Galacia 5 bersikulo 19 ngadto sa 20 duna usab gisulti mahitungod ni ining mga nini atong topiko karon. Unsa ang mga batasan sa mga tawo nga dili makasulod sa gingharian sa langit, no? Direkta ni ini nga gitumbok higala ang usa ka Kristohanon nga pagkinabuhi, no? Kanang nangutana gyud ang nangutana kung unsa ang batasan sa tawo nga dili makasulod sa gingharian sa langit. Ang dili makasulod higala, ha. So ang Biblia ginagsulti tungod kay ako nagatuo nga kitang tanan nagasalig ug nagatuo sa gahom sa balaang kasulatan ug nagatuo ako nga kitang tanan mo salig nga ang balaang kasulatan nagpahimangno kanato, nagatudlo kanato mahitungod sa pagkabut sa kinabuhing dayon labi na ang pagpuyo sa gingharian sa Dios. Nya dunay pangutana diri higala kung unsa ang mga batasan sa tao. Atong tan-awon. Ang Galacia 5 bersikulo 19 ngadto sa 20 nagpasidaan. Ingon siya dire, og dayag kaayo ang buhat sa unod nga mao kini: pakighilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag mga Dios-Dios, panglamat, mga dinumtanay, mga pakigbingkil, pangabubho, kapungot, iya-iyahay, sinupakay, pundok-pundok. Numoto ang gisulti sa taga Galacia.
Sa Galacia 5:21 gi direkta diri pagka gisumpay diri pagkasulti, no? Kasina, hubog-hubog, hudyaka, bahakhak ug mga butang nga maingon-ingon niini, pasidan-an ko kamo sama sa akong daang gipasidaan kaninyo kaniadto nga ang nagabuhat sa maong mga butang dili magapanunod sa gingharian sa Dios. Nan karon higala kung ang atong binuhatan na hisgutan diri sa pasidaan sa Galacia, no, nga usa sa mga libro diha sa balaang kasulatan nga nagsulti nga kaning mga buhata di ay kung ato akini ani akita ni ini mga buluhaton ni ini mga buhata, wala kitay lugar, no, wala kitay dili kita makapanunod sa gingharian sa Dios. So sayang higala, no, unsa ang pulong sa Dios may tungod sa pagpanigarilyo. So ganina naghisgot ta sa pag-inom sa mga ilim ng mga kahubog, karon na usab aduna po'y pasidaan ang Dios may tungod sa pagpanigarilyo. Ang Proverbio 16 versikulo 17 adunay sinulat, ang tao nga walay kapuslanan nagalalang og daotang buhat, og diha sa iyang mga ngabil adunay makasunog nga kalayo, no? Ang ubang mga tao, no, kining sigarilyo gihimo nilang kuan kay kung dili kuno sila makasigarilyo dili makaplano, no, na mga tao nga inana. So dunay mga ang gisulti sa proverbio mga walay kapuslanan, no, pagka kuan kay sa mensahe sa proverbio. Sa Job 41 bersikulo 19 ngadto sa 22 nagsulti, unsa ang gipadayag sa Dios may tungod sa pagpanigarilyo ug tabako ug pagtabako. Job 41 bersikulo 19 ngadto sa 22, gikan sa iyang baba nga mga sulo nga nagadilaab magagula ang mga ug ang aligato sa kalayo magatulasik, gikan sa iyang ilong may aso nga magagula ingon sa kulon nga nagabukal og mga tangbo nga mga sunog. Ang iyang gininhawa magkapasiga sa mga uling ug sa usa ka kalayo magagula sa iyang baba. Sa iyang ilong magapuyo ang kusog ug sa iyang atubangan ang kahadlok nagasayaw. Namo toy sinultihan may tungod sa pagpanigarilyo. Apan nagtuo ko nga dayag alang kanato ang mga dili maayong epekto sa pagpanigarilyo. Ni atong hinumduman ang nag-una nato nga teksto ganina sa taga Korinto, nagpahinumdom siya nga kinahanglan sa moinom tag mukaon ang ato kining buhaton aron sa paghimaya sa Dios tungod kay kining atong lawas mao man ang templo sa Dios. Unya dili ni siya dauton kay kung si kinsa nga magalaglag niini pagalaglagon usab sa Dios. Nan karon unsa may mga dayag nga mga epekto sa pagpanigarilyo, no? Ang mga pakiti sa sigarilyo nagtuo ko nga nakabasa kita ni ana higala nga dayag ang mga pasidaan, no, nga dunay daghan ang cigarette smoking kills, no, na mga inana. So mao kini ang dayag nga mga epekto sa pagpanigarilyo, no, dunay kanser sa baga, kanser sa tutoy, kanser sa kidney, kanser sa tutunlan, kanser sa cervix, kanser sa baba ug uban pang sakit sa baga sa tao. No, kasagaran ra bagyo mga sakit nga dala niining pagpanigarilyo, mga kanser. So ang pagbaton og kanser nga tungod sa atong tinuyuan nga pagbuhat, no, usa kini kalihok sa paglaglag sa templo sa Dios. Hinumdumi nga si kinsa ang Dios nagapasidaan nga si kinsa ang magalaglag sa templo sa Dios, iya usab nga pagalaglagon. No, mo kini ang mga pasidaan mahitungod sa pagpanigarilyo. Cigarette smoking contributes to heart diseases, strokes, various forms of cancer, emphysema, premature birth, poor circulation, shortness of birth. No mo kana. Smoking affects not only your health but the health of your loved ones. No, tinuod gay kini higala sumala sa pagtuon nga
ang pagpanigarilyo dili lang kay ang imuhang kaugalingon ang imong giguba, kundili si kinsa pud kadto nagaduol o nagasimhot sa imong binuga sa sigarilyo, mas dako hinuon sumala sa pagtuon, mas dako hinuon ang kadaot nga imong ikahatag ngadto kanila, no? So balikan nato ganina ang teksto nga kung si kinsa magalaglag sa lawas, pagalaglagon usab sa Dios, no? Okay lang unta kung ang imuha lang kaugalingon apan kay sa dihang manigarilyo di ay higala, imong gidaot usab ang mga katawhan nga nasa imong palibot, ug labot ni ana nga katawhan sa imong palibot ang imong mga minahal sa kinabuhi. Kung gusto ka sa kinabuhi, unsay angay nga sundon? Sumo ni nindot higala nga pangutana kay ang tawo kinahanglan magid og pagpili, no? Ganina ato nang gipakita mahitungod ang mga kadaot sa mga bisyo nya, ato lang gi highlights ang hilabihan kadagko nga mga bisyo, no, lang kanang pag-inom sa mga ilimnom makahubog og pagpanigarilyo, tungod kay mao kini ang pinaka nakita nato apan sa Galacia ganina. Nagtuo ko nga inyong nasabtan higala nga daghan didto nga mga binuhatan ang dili ang wala kahimot sa Dios tungod og pagbuhat ni adto dili makasulod sa gingharian sa langit, no? Inyo lang i-flashback higala unya ang inyo na lang i-back forward kung gusto ninyong tan-awon ang mga sinulat dito sa Galacia kung inyong na kalimtan, no? So karon atong balikan kining pangutana, kung gusto ka sa kinabuhi unsay angay nga sundon. Mao ni anindot nga pangutana higala tungod kay nagtuo ko nga ikaw ug ako nagahandom o gusto gayud ni anang kinabuhi. Nan karon atong tun-an atong kat-unan kung unsay angay natong sundon. No, matod sa Mateo 19 bersikulo 17. Kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nganong mangutana man ikaw kanako mahitungod sa maayo, no? Nganong mangutana man ikaw kanako mahitungod sa maayo. Ani ay usa lamang ka maayo, matod niya. Kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. No, mao ra gini kuan higala sa Dios, no? Si Jesus magid mismo ang nagsulti nini, si Kristo magid nagsulti nini. No, ang angay natong buhaton kung gusto tang mosulod sa kinabuhi, bantayan nato ang mga sugo. Unya kabahin ni ana nga mga sugo, dunay mga pahimangno katong ganina nga teksto sa taga Korinto. Teksto kadto nagapahimangno mahitungod sa pagbantay sa atong kaugalingon, no? Nga kinahanglan ato kining amumahon tungod kay kun si kinsa nga magalaglag niini atong lawas nga mao templo sa Dios, pagalaglagon usab niya. Nya kalabot niini ang pagkabot sa kinabuhing dayon, mao usab ang pagbantay sa iyang sugo tungod kay mao kini ang maayo, no? Tapos kita masayod kung unsa ang maayo, unsa ang dili nato maayong buhaton, no? Unsay resulta? Aw kani. Tapos nato masayod unsa ang maayo, unya dili nato buhaton. No, nasayod na ta, unya wa nato gibuhat, unsay mahimong resulta? Busa ang tao na sayod, unsay matarong nga pagabuhaton, no? Mao ni gisulti sa Santiago 4 bersikulo 17. Busa ang tao nga nasayod, unsay matarong nga pagabuhaton ug wala magabuhat niini, siya nakasala. No? Ang indikasyon sa tao nga nakasala kung sa diha nga nasayod na siya nga unsay maayong buhaton, unya wa siya nagbuhat niini, siya nakasala. So higala igsuon nini mapanahona nga kita nasayod sa angay natong buhaton. Ang angay natong buhaton mao gyud ang pagtuman sa sugo sa Dios na adunay balaod sa maayong panglawas, kay si kinsa magalaglag sa lawas o nga mao ang templo sa Dios, pagalaglagon usab sa Dios. Ang Isaiah 55 bersikulo 2 adunay tambag, no? Ang tambag sa Dios. Nan nga numan nga magagasto kamo sa salapi, alang ni ana nga dili tinapay, og sa inyong pinangitaan alang ni adtong dili makabusog. Patalinghog kamo pag-ayo kanako, matud ni Jehova, og kan-a ninyo kana nga maayo, og tuguti nga ang inyong kalag magakalipay sa iyang kaugalingon nga katambok. No? Nindot baya kayo higala nga atong kinitaan tibuok natong pamilya ang makakaon, no? Kay
Kung ang atong kinitaan ato lang igasto ngadto sa mga dili maayo, no, mo nang gisulti diri ang mga salapi nga ginagasto sa dili tinapay, mga pinangitaan ni adto mga dili makabusog, no, makahatag pahinuon di ay og kasakit. Kung atong nasayran ganina ang duha ka mga bisyo nga gihisgutan, ang pag-inom ug panigarilyo kadtong mga butanga dili makahatag natog kabusog, dili usab makahatag nato og kaayo. Hinuon makadaot kanato ug makadaot usab sa uban, libot kanato labi na gayud ang atong mga minahal sa kinabuhi. Apan pagdaog batok sa bisyo, no, ang mo ni ang pahimang higala alang kanatong tanan karon nga nagapaminaw. Labi na sa mga kahigalaan nato nga naa pa niini mga bisyuha, adunay pahinumdom, no, kay nagtuo ako nga lisod alang kanato, lalabi na sa nahinayak na sa bisyo, kay aduna malagi resulta kini pag inom sa mga alkohol nga maka-addict kini, labi na usab ang sigarilyo, no, ani ang tambag. Ang pagdaog batok sa bisyo sa kinabuhi dili nimo madaog nga mag-inusara. Nagkinahanglan ka og katabang. Ang Dios mao'y imong kauban ug siya magatabang kanimo, sampita siya. No? Ang pagsampit sa Dios nasayod kita higala sa unsa kini nga paagi. So atong iampo sa Dios kung ugaling anaa kita ni anang bisyuha. Tungod kay ang Dios dili gayud magabakwi siyang gisulti. Siya nagapasidaan nga si kinsa kadto nagalaglag sa lawas, iya usab nga pagalaglagon. Higala atong amumahon kini atong lawas nga maong templo sa Dios nga sumala siyang gisaysay aron usab nga ang matag usa kanato makapanunod sa gingharian sa Dios nga mayong gitagana alang ni adto nagaamping niining lawas o nagatuman sa iyang mga sugo. Napriso tungod niining maong mga napriso sa pagka-addict sa mga bisyo nga nasudlan o Dios. Tabangi kami nga makahawas kami niining mga butanga aron sa inana amahan ang amo ang pagsunod diha kanimo nga mao gayong handom pakig-uban kanimo sa pagpuyo sa langit ng puloy-anan, maoy among mabuhat. Tabangi ang matag usa kanamo karon labi na mo kahigalaan nga naa pa nagalunang niini mga bisyuha. Tabangi usab sila nga ila kining daogon tungod kay kami nagatuo, sila usab nagahandom nga ilang tinguhaon gayud ang pagkinabuhi nga Kristohanon ug ang handom sa pagpuyo uban kanimo ni anang imong langit ng puloy-anan. Salamat nga ikaw nga tubag sa pag-ampo, pasayloa kami sa imong sala pinagi sa ngalan ni Hesus. Amen.